Paygayon ang lokal nga gobyerno sa Island Garden City of Samal pinaagi sa City Health Office nanguna sa usa ka duha ka semana nga health monitoring activity para sa tanang regular, casual o job order nga mga empleyado isip kabahin sa padayon nga paningkamot niini aron mapalambo ang kaayuhan o preventive healthcare sa trabahoan. Ipakita sa mga aktibidad ang Philippine Package of Essential Non-Communicable Disease Interventions kini usa ka programa sa Department of Health nga gidisenyo sa pagpugong ug pagdumala sa mga dili makatakod nga sakit sama sa hypertension ug diabetes. Gihaom usab kini sa estratehiya sa PEN sa World Health Organization. Ang PhilPIN nagharag og risk assessment sayo sa pagdiagnose ug mga plano sa intervensyon pinaagi sa health screening, lifestyle evaluation ug medical management sa primary healthcare settings. Adunay kinatibuk-an 1,291 ka mga empleyado sa local government unit nga gilangkuban sa job order, casual ug regular nga kawani ang gipaubos sa screening din sa 613 sa unang semana o 678 sa ikaduhang semana. Mga katropa, pamaol bas kalawasan ang imong problema, mag Sanson plus Herbal Oil ka na. Alang sa Rigaw sang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Bong Umaki Algabre, XFM News.